Patay ang usa ka kandidato sa pagkakapitan sa Monte Vista, Davao de Oro. Human kini gipusil patay sa riding in tandem criminals. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Wala na makaabot pa sa adlaw sa eleksyon ang kandidato sa pagkakapitan sa barangay Kamantangan, Monte Vista, Davao de Oro. Human kini gipusil patay sa riding in tandem criminal sa maong barangay pasado alas 9:40 Martes sa buntag. Giila ang biktima nga si Alvin Garcia, 34 anyos, residente sa nasangpit nga lugar. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, pauli na unta ang biktima kauban ng iyang higala gikan sa pagpangampanya. Dihang gitaparan kini og riding in tandem criminals og didto na gipusil. Based dito sa katong kauban ni Alvin Garcia na katong running for barangay Kagawad, sir. Nibalik pa bukid ang katong suspect. Dugang pa sa kapulisan, mao kini ang unang higayon nga midagan sa pagkakapitan sa ilang barangay ang biktima. Gani, ginatanaw pa sa kapulisan kung politically motivated ba ang pagpatay sa biktima. We are requesting na pod sa sir, ato ang PPO for the conduct katong SITG nato, sir, and katong election-related incident na committee validation po, sir. Sa karon ana sa punerarya ang patayng lawas sa biktima, samtang hustisya ang singgit karon sa kabanay niini. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.